Pausami sa City of Misamis Occidental August na nagtanaw kanato karon pinaagi sa Facebook page ug YouTube channel sa AONC. Kumusta ug may adlaw? Ako si Dazzle Tungwadson. This is Ozamis Today. Sa ato ang mga headlines. Bugos nga pasalamat gipaabot ni Governor Waminal alang sa mga mitampo sa kalampusan sa 95th Provincial Anniversary sa Misamis Occidental. Pag-instalar sa mga CCTV cameras, dakong tabang sa pagpatunay sa kalinaw, batok sa kriminalidad o pagpaligon sa seguridad sa dakbayan. Senior citizen sa Carmen Annex nga maglisod na paglakaw pagkatapos madisgrasya, gihatagan og wheelchair ni Mayor Andy Waminal. Klase sa serbisyo sa Asenso Administration karon lang nakita og natagamtaman ni CSWD Officer Kaaminyo sa iyang kapin sa 40 ka tuig nga pagpanerbisyo. Additional Income Generation Ordinance sa Barangay gimugna sa konseho. Principal sa Osami City National High School mapasalamaton sa bagong proyekto nga gibubo sa Asenso Administration. Taliwala sa krisis ug kalisod sa kinabuhi, pamilya natabangan nga mahatagan sa gikinahanglang pagtambal ang amahan nga nasakit. Ania ang madetalye sa Ozamis Today. Bugos nga pasalamat gipaabot ni Governor Waminal alang sa mga mitampo sa kalampusan sa 95th Provincial Anniversary sa Misamis Occidental. Ania ang report. Sa pagtapos sa selebrasyon sa ika-95 anibersaryo sa lalawigan sa Misamis Occidental atul sa Asenso Trade Fair Closing and Awarding Ceremony niadtong adlaw nga Lunes, Nobyembre 11, 2024 nga gipahigayon sa Asenso Misamis Occidental Sports and Cultural Center, gipahayag ni Governor Attorney Henry S. Waminal ang pagkamahinungdanon sa kasaulugan sa ika-95 na nga pag-asenso, paglahutay sa pagsagubang sa mahagit ug ang makadaugan sa probinsya pinaagi sa pagtinabangay sa tanang katawhang Misamis nun. Gibaliklantaw sa gobernador ang mga lakang nga naghatag inspirasyon kaniya alang sa umaabot. The 95th anniversary is more than just a number. It's a celebration of 95 years of progress, of challenges met with resilience, and of milestones achieved together. As we look back, we see the footprints of our forebears who worked tirelessly to lay the foundation for the community, for the kind of province that we are today. Their dedication and sacrifice have shaped our identity, and their legacy continues to inspire us as we move forward into the future. Sumala pa ni Governor Henry, let us remember that the true essence of this celebration lies not in the event themselves, but in the bonds we've strengthened and the values we've reinforced. The spirit of unity, pride, and values we've reinforced. The cooperation that we have shared in the whole week, which we must continue to live on in our daily lives, in how we care for one another and how we build a better future for the generations to come. Dugang payag usab ni Governor Waminal ang iyang kinasing-kasing nga pasalamat sa tanang mitampo sa usa ka semana nga selebrasyon nga may resulta sa dakong kalampusan sa maong kasaulugan. I would like to take this opportunity to thank again every
single person. Every employee who has contributed to the success of this year's anniversary celebration, to the various working committees, to the local government units headed by the different city and municipal mayors, to our partners from the national government agencies. Og taliwala sa mga pasalamat ni Governor Henry, mao ang paghatag usab og recognition sa mga participating contingents, performers ug sa katawhang misamisnon. Diin, ako sa ipadayon ang pagpasalamat to all participating contingents, performers, and participants, and to the misamisnon. Thank you very much for all your dedication, your passion, your love for our province. Your efforts have made the celebration truly memorable and meaningful. You have shown that when we come together, there is no limit to what we can achieve. ang kasaulugan sa 95th Provincial Anniversary sa Misamis Occidental, usa ka dakong rason sa panigiusa sa mga lideres, bisita ug komunidad alang sa pagsaulog sa makasinatian ug ang komun nga pangandoy sa probinsya sa padayong pag-asenso subay sa vision nga ang mga Misamisnon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Pag-instalar sa mga CCTV cameras sa dakong tabang sa papatunhay sa kalinaw, pagbatok sa kriminalidad o pagpaligon sa seguridad sa dakbayan, ma-report si Leon Chumidalio. Gipaabot ni Police Lieutenant Colonel Harvey S. Avellanosa ang hipis kapulisan sa Misamis sa gipegayon nga interview atol sa pag-asikop sa usa ka suspect nga nangharas sa usa ka estudyante niadtong Nobyembre 12 ning tuiga. Ang kamahinungdanon sa mga CCTV cameras nga nag-instalar sa nakalanlaing bahin sa syudad og lakip usab ang mga CCTV camera sa mga establisamento nga naghatag og dakong tabang sa kapulisan sa dakbayan sa mas dali nga pag-ila og sa mas dali nga sulbad sa bisan unsang krimen sa dakbayan aron masiguro ang kaluwasan og seguridad sa mga Misamisnon. I-emphasize na ko unsa ka importante ang CCTV sa ato ang syudad. Not only the CCTV sa atong syudad, kanang sa kung natay CCTV sa atong establishment, dako kay na siya tabang sa ato. Daghan kay tag mga theft, mga incidents of theft, mga physical injuries na masulbad dayon nato tungod sa tabang sa ato ang CCTV. Kini nagpamatuod nga ang mga napahimutang nga mga CCTV cameras sa tibok syudad adunay dakong papel sa pag-ila sa suspitsado og sa paspas nga aksyon sa kapulisan nga nakatabang sa pagsulbad sa maong insidente. Matud pa ni Police Lieutenant Colonel Avellanosa nga kini nga klase sa mga CCTV cameras dili basta-basta tungod kay aduna kini advanced nga artificial intelligence o facial recognition feature nga dali makadetect sa mga individual ug mga butang nga target makita sa mga kapulisan. When we type the plate number or color, type tag red motorcycle with plate number ABCDE FG. Ang atong CCTV na siya ay artificial intelligence. So or gitawag nato og facial recognition. So facial recognition pasabot unsay itsura sa vehicle. So mao nay kanang nakagwapo sa atong CCTVs dire. Bisag answer motor. Bisag naay angkas nga mao ni ang color sa motor, makita gid nato. Dugang pagpasabot sa hepe. It will take just 5 minutes below 5 minutes, 2 minutes. Basta ma-type lang na nimo ang identity sa sakyanan. Mugawas dayon na ang result dito. Maglinya na sila. Unsa oras siya ni agi, unsa oras ni
ni labay ani nga street kung gabi makita na niya. Idana ka high-tech ang atong CCTV camera diri sa syudad sa Osamis City. Gipasidaan usab ni Lieutenant Colonel Abilanosa nga ang dakbayan sa Osamis dili usa ka lugar nga luwas alang sa mga kriminal o sa mga nagplano pa lang magbuhat og krimen o iyang ipasalig nga paningkamutan sa kapulisan nga madakpan og mapasakaan gayud og tukmang kaso ang bisan kinsa nga nakalapas sa balaod. Akong gustong ipaabot sa mga tao nga ang Osamis is dili siya safe sa mga kriminal. Once na makabuhat kag krimen diri or bisag asa kang lugar, kung nakabuhat ka og krimen dito sa lain nga lugar, muani ka diri sa atong syudad, dili gid ka safe diri. Dugang saysay ni ha. Just want to emphasize na ang Osamis dili ni siya safe sa mga kriminal. So kung naamoy mga plano, naamoy kung criminal minds mo, dili na ninyo pwede buhaton diri. Butyag ni Police Lieutenant Colonel Abilanosa nga ang kapulisan sa Osamis kanunay na ning kamot sa pagpanalipod sa seguridad sa matag Osamis nun aron sila magpuyong malinawon og maglakaw nga walay kahadlok og kabalaka ilabi na sa kagabion pinaagi sa pagtagana og mga rowing patrols og hugot nga pagpatuman sa korpyo. Dili ta pwede nga magbuhat og binuang diri sa Osamis. Ang atong mga tao diri is safe na sila maglakaw-lakaw. Dili mi gusto ang kapulisan sa Osamis na tungang gabi inanaon lang ninyo ang mga lumulupyo, mga citizens sa Osamis na kanang bastuson bitaw. That's why kami diri we conducted roving na atay mga patrol cars nga gatuyok-tuyok sa tibok syudad, curfew gi-implement na nato. So that's why dili kami sa kapulisan sa Osamis pag nakay buhaton nga binuang diri sigurado gyud nga maningkamot gyud mi bisan magamay or madako ang krimen amo gyud ang paningkamutan nga amo nang masulbad og madakpan ang perpetrator or ang kriminal. Paimangno ni Lieutenant Colonel Abilanosa sa publiko kalabot sa timely reporting din iyang ipasabot nga kung adunay insidente kinahanglan kini i-report dayon pinaagi sa social media o mas labing maayo direkta sa istasyon sa kapulisan aron kini dali nga maaksyonan. Hatag lang po kog reminder sa public no nga importante kayo ang timely reporting. Kanang atong pasabot nga kung naay insidente ato dayong i-report. Kung i-report nato pinaagi sa pwede sa social media, pwede nato siya i-report or mas importante direkta na ma-report sa atong kapulisan or sa atong social media ang kadtong nakahawid or kinsa to nakahawid ani nga page direkta dayon tawag diri sa atoa kay ato dayon ang aksyonan. Niini panawagan ni Hipi sa mga katawan. So that is the importance of kanang timely reporting when it comes nga na insidente na may tabo. Whether you are the victim or whether you are the witness, muhangyo lang mininyo na dapat i-report gyud dayon nato. Ang hotline numbers kay open man na sa tanan. Ang pag-instalar sa mga CCTV camera sa nagkalain-laing dapit sa syudad sa Osamis usa sa mga programa nga namugna ubos sa dakong pagpaningkamot og sa maabtikong pamaagi ni Osamis City Mayor Attorney Henry Indy Waminal Jr. alang sa lapad og lig-on nga pagmintinar sa kapulisan sa peace and order sa syudad. Kini nga inisyatiba sa mayor og sa lokal nga pangagamhanan suporta og tabang alang sa mga kapulisan ingon man sa pagpalig-on sa kahusay og kalinaw og sa pagsiguro nga matagan og igong serbisyo ang matag Osamis nun diin kini nagtumong sa usa ka dakong lakang sa mas luwas nga Osamis subay sa panglantaw sa probinsya nga ang matag Misamis nun magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Alang sa Osamis today, ako si Yonsio Medalyo. Salamat Leon siya senior citizen sa Carmen Annex nga maglisod na paglakaw pagkatapos madisgrasya gihatagan og wheelchair ni Mayor Indy Waminal giadtuan ni Bernal Texon ang maong balita. Ania ang iyang report.
Emosyonal ug wala kapugni nga nakatulo ang mga luha ni Lula Concordia Cording Bayer, 73 anyos, residente sa Purok 1, Carmen Annex, nga nagpasalamat ni Osami City Mayor Attorney Henry N. De Fuentes Wamanal Jr. tungod sa gbati ning dakong kalipay gumikan kay sa katapusan, miagbot na gayod og gihatod pa sa ilang balay ang gipaabot nga wheelchair nga iyang gipangayo pinaagi sa sulat sa atong buutan ug manggihatagon nga mayor sa syudad sa Osamis. Paabot na lang ni Mayor Inday nga dako kay pagpasalamat niya sa ang tawag ka na ako. Pabon ka ninyo ha. Muna lang maingon niya. Salamat kayo. Ang brand new ergonomic ultra lightweight wheelchair gikan sa Department of Health para ni Lula Cording ang nadawat niini pinaagi sa pagpasilitit ug tabang ni Attorney Indy, diin ang atong mayor mismo ang nagsugo pagpahatod niini sa panimalay ni Lula Cording dito sa Barangay Carmen Annex Biyernes sa buntag Nobyembre 15. Ang gitahasan sa atong mayor sa pag-turnover niini ngadto sa tiguang nga recipient mao si Executive Assistant to the Mayor for Barangay Affairs and former Osami City Councilor Jan Dukdor, kauban si Carmen Annex Barangay Captain Honorable Nelson Kanumay ug ang usa sa mga registered nurse sa City Health Office nga si Mrs. Daisy Maghanoy. Kauban ka kami na sa una. Wala lagi kamay ko nimo. Ngutana ko ni Kapitan Juan. Ano may o nakailaban ko ani. Mayo kay nagkakuan ka nagkapangayo ding. Tas gawas ng tan, mapapagawas. Sa mo mga workers sa una. Panahon pa ni Gobintre kandidato ni Congressman. Matod pa sa 73 anyos nga lula, dako kayo og ikatabang sa iyang kahimtang sa pagkakaron ang wheelchair nga hinatag sa Asinso Osamis Administration. Busa dako kayo ang iyang pagpasalamat nga wala gikawang sa mayor ang iyang gipangayo niini. Oh, siyempre, dako kayo. Dako kayo. Pasalamat jud ko si Mayor Indy og mga wabinal papili sa ilang kaayo sa katawhan bitaw. Ipaabot na lang nila. Nagpasalamat kay dako. Gibalik saysay ni Lula Cording sa pagkakaron, medyo maglisod pa siya sa pagbarog nga mag-inusara. Kini gumikan sa wa dahumang pagkadisgrasya niini. Matud pa natumba siya og maayong pagkapantok sa iyang ulo sa karsada samtang mopauli na unta pagkatapos nga mosimba didto sa Macedonian Church nga nahimutang sa barangay Dunya Consuelo. Alas 5 naman sa pagawas naman namo pag mo naman simba og meeting sa among Macedonian. Ing sakay ko kuan. Kanong sana, tawag ko mo, kalit ng kong katumba, bundak yun ito, kami lawas yun ako likod, muna na bundak, muna nga, nagpatod lang ko padulong rin dirip kay tabo, wala dahin ko makuha na atiman kay rahubog po ni akong kuan, team and partner, kumatagan bitaw dayon. Gipaklaro ni Lula nga milamay ang iyang gibating balatian, gumikan kay napasagdan lamang kini og wala dayon maatiman. Matong March 24 rin hitabo dan April. Kung tigaw dan pagka-April 1 pa ko nagpaan ka dito, naggrabe naman akong kahilot-hilot lang bitaw, ang hilot ng balibad naman nga. Uy, pa-ultrasound sa nakadili magtandog imong diri kay ang tinae ko ng matris nagkaana na. Mutong x-ray ko dito sa kuan sa Mars Jean natod pa sa kuan wala ko nga balik-balik pero na-dislocate ito na spinal ko nalapad bitaw muna ikuan din wala makuha ang tambal kay bungol-bungol po niya akong partner ibitaw masuko na siya kay irritated po kinain pa pambabati niya dili man siya mukuan dili ko biyaan ko niya mauli na lang ko mauli itong nagkuan lang sa ilang kapitan nga kuan basakinan pauli lang ko diri. Ito wala lagi taga dilot-hilot ra, wala ko makuan. Wala makakuan ng tambal. Muning natabo na ko karon. Ang mga bukog na naris mong atubangan. Dugang pagpasabot ni Lula Cording. Nya kaling itabo mga nagkuan ko, pakuan ko ni Brenda, pakuan ko to sa St. Joseph. I-ultrasounds ko wala nakita sa ultrasounds. Wala nakita din kuan sa x-ray. Ingon man nga nabalian ko do ko dili wala lang nako nadala akong x-ray kay kas margin wala ko bali ang sulti dislocate pirahan man ko suot tigulang na gud ko nya pirahan ko wala ko masukot pirahan ko salig nako sa Ginoo na lang tanan
Sumala pa niini, nagpatabang siya sa iyang mga higala para makasulat og makapangayog panabang ni Mayor Indy Waminal para siya mahatagan og wheelchair nga sarang niyang magamit. Tubag niyo din iyo. Lipay. Kalipay sa tanan. Salamat kay ko. Buwan sa itong Ginoong Diyos. Salamat ninyo tanan. Ingon, kapitan kadumay. Kaya mo rin mo kadaganan diri. Sige, salamat kayo. Makita na to nga ilabihan jud ang iyahang kalipay og mo ni ang ato ang gustong mapaabot pod sa katawhan nato sa Osamis ug sa Misamis Occidental nga gialaga gyud ta sa ato ang mga leaders nga wala gyud ta pasagdahi unsay ato ang mga pangginahanglan ningkamot gyud na sila para mahatagan ta sa atong pangginahanglan. Proven na, tested na. So dili na kinahanglan pa nga ato apang isaad kay ilan ang ginabuhat gikan sa ilang paglingkod hangtod karon ilan na gyud ang ipakita sa mga katawhan. Sa kasulti no ni Konsyal Jan Doktor no nga sa tanang higayon ana gayod ang ato ang tulo ka dagkong haligi sa atong probinsya. Hagi pangunahan sa atong halangdong Governor Henry kay kong ando ug kang Mayor Indy no nga usara gyud kahangyo sa among constituents diri sa barangay ana gitubag gyud dayon ang among ipanghinahanglan. Dako kayo katabang makita gyud nato ang kalipay sa atong constituents yang nadawat ang usa ka wheelchair nga makita nato sa iyang kahimtang naglisod sa og lakaw. So sa nakita niya pag niya malingkuri ang iyang wheelchair nga gihatag murag gibati na siya kalipay. Makita nato siyang panagway ug unsay iyang gibati nga nadawat niya ang ipangayo sa atong halangdong mayor. Usara gyud kasulat sa gitubag dayon sa atong halangdong mayor. So daghang kay salamat kaninyo Governor Henry, Congressman Nando ug kang Mayor Indy sa inyong pagtabang sa tibuok katawhan sa tibuok probinsya. Daghang kay salamat kaninyong tanan. Kining ni ang nahitabo karon ni ng according sa iyahang wheelchair kuan lang ni pipila lang ni sa mga kaayuhan nga napaabot nato sa katawhan sa Osamis ug sa Misamis Occidental. Mao na nga inana ang alagang Waminal, no? Alagang Waminal, gialaga ta, gipangga ta, so mao na ibot pasabot, gihatagan tag maayong pagtagad sa ato mga leaders. Si Mayor Indy dili gyud na siya maka hunong paghunahuna ug unsa gyud angay buhaton pa para sa Osamis. Of course, si Kong Ando para sa distrito, dako po kayo ang iyang gilantaw nga mapaabot, tabang, project, programa. Si Governor Henry sa tibuok probinsya, maupod ni sila. So sila nga mga pamilya Waminal, blessing kaayo ta nga sila ang ato mga leaders din sa Misamis Occidental, 2nd District o sa Osamis City. Ang hinabang nga nadawat ni Lola Cording mo ipipila lamang sa mga ayuda, libreng pagpahospital, libreng paglubong sa may panahona, financial assistance o uban pang mga hinabang nga napaabot sa mga katawhan sa Osamis City, mga lungsod ug syudad sa distrito ug sa tanang katawhan sa tibuok probinsya sa Misamis Occidental nga misalig sa liderato sa pamilyang Waminal ug sa tanang mga lideri sa mga lungsod ug syudad sa probinsya nga naglangkob sa Team Asinso ug Asinso Pinoy Party List nga nagpasiugda sa dalaygon nga kinauyukan nga mithi o core values matud pa sa tinuod nga misamisnon nga mga matinahoron, matinud-anon, matinabangon ug mahigugmaon. Core values nga maoy magdala ngadto sa katumanan sa 5M's Development Trust sa Team Asinso nga ang misamisnon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Alang sa Osamis Today, ako si Bernald Dixon. Salamat Bernald. Klase sa serbisyo sa Asenso Administration karon lang inakita og natagamtaman ni CSAWD Officer Eka Aminio sa iyang kapin 40 ka tuig nga panerbisyo. Ang detalye ni ining report. Kaya ko sa akong 4 kadekada kapin nga pagpanarbaho karon pagyud ko naka sinati og administration nga supportive gyud kaayo sa mga panginahanglan sa atong mga constituents.
Kini ang prangka ang pahayag ni Ozamis City Social Welfare and Development Officer Marivic Caaminio sa mensahe ni ini atul sa gipahigayon nga distribution sa mga cash relief assistance sa mga biktima sa Bagyong Christine bag-uhay pa lamang. Ang pahayag ni CSWD Officer Caaminio klaro nga naghulagway sa lubos-lubos ug tinud-anay nga serbisyo ang alagang waminal nga gipaabot sa Team Ascenso Ozamis Administration dinhi sa Dakbayan ubos sa liderato ni Mayor Attorney Henry Indy F. Waminal Jr. uban sa suporta ni Governor Henry S. Waminal ug Congressman Sancho Fernando Ando F. Waminal. Bisan sa kabisi sa atong gobernador, sa atong congressman, ug labaw na gyud sa atong mayor dinhi sa syudad, kay daghan kay tag mga activity nga gipang preparar, no? Nga miapil pud ni ang ato ang kalamidad nga misalot pod apan gipaning kamutan gyud nga sa dili pa mo end ang semana mahatag na sa inyo ang inyong mga tagsa-tagsa ka mga ayuda kay nasayod man ang atong halangdong mayor nga gikinahanglan gyud kini ninyo, especially karong mga panahon na nga naata sa kalisod. Kinumduman nga miigo ang Bagyong Christine sa Dakbayan sa Ozamis taliwala sa pagbukas sa Ascenso Trade Fair dito sa Kapitolyo ug uban ni Governor Waminal ang mga mayores sa nagkalain-lain nga mga LGU sa probinsya lakip na si Mayor Indy. Apan diha-diha nga naghimo ang mayor sa usa ka group chat sa Viber uban ang mga personnel sa nalambigit nga mga buhatan og ahensya aron matutukan gilayon ang danyos sa kinabuhi ug propiedad ug mahatag gilayon ang gikinahanglang etabang sa 83 ka mga pamilyang apektado sa bagyo. Tuod man, base sa gibutyag sa CSWD officer, wala pa natapos ang semana, nahatag ngadto sa mga biktima sa bagyo ang 35,000 pesos nga cash assistance. 20,000 pesos ni ini gikan sa Ascenso Ozamis Administration ug 15,000 pesos gikan sa DSWD alang sa mga pamilya nga may totally damaged houses ug 20,000 pesos alang sa may partially damaged houses. 15,000 pesos gikan sa LG Ozamis ug 5,000 pesos gikan sa DSWD. Nakadawat usab ang mga biktima nga bugos nga naguba ang mga panimalay sa family food pack, family kit, hygiene kit, kitchen kit ug kompleto nga sleeping kit. Samtang ang mga pamilya nga may partial damage sa ilang mga balay ang nakadawat sa food pack ug family kit. Taliwala sa nagpadayon mga programa ug mga serbisyo sa Ascenso Ozamis Administration sama sa free hospitalization ug funeral services program, scholarship program, infrastructure projects, suporta sa edukasyon sa kabataan sa Dakbayan ug daghan pang uban, ang Ascenso Ozamis Administration nagahina-gayud og pundo alang sa ihatag nga hinanali nga ayuda ngadto sa mga biktima sa panahon sa mga kalamidad. Additional Income Generation Ordinance sa barangay gimugna sa Konseho. Atong dawatan ng report ni Adoni Dicena. Usa ka sugyot balaod nun ang gimugna sa Konseho sa Ozamis nga makadugang og income o kita sa matag barangay. Kini nga proposed ordinance gitawag nga Barangay Taxes Fees and Signages diin ang mga pasilidad o mga kahimanan sa barangay mahimo kining paabangan sama sa function hall, mga bleacher, lamisa, tent o uban pa. Sa maong sugyot balaod nun, legal usab nga maningil og bayad ang barangay alang niadtong mga grupo, kumpanya og mga produkto nga mopatapot og mga poster og mopabarog og mga signages. Pasabot ni Attorney Mars Tapayan nga maoy chairman sa gipagayon nga public hearing din ang numero 1 respondents ang mga punong barangay o mga representante sa barangay nga sa maong proposed ordinance kung kini pinal nga maaprubahan mao na kini ang guideline o giya sa mga barangay alang sa implementasyon. Ang mga presyo sa pagpaabang sa mga pasilidad o gamit sa barangay nga gipaila sa ordinansa minimum lang kini apan mahimo pang makabuot og presyo ang barangay sa makatarunganon gihapon nga presyo pinaagi sa ilang mamugna usab nga ordinansa. Sa dili madugay, ang maong sugyot balaod nun iduso na sa plenaryo sa konseho sa gayon nga pinal nang makorhian og mabutangan sa mga suhestyon og opinyon human gipagayon ang public hearing. Yung kami sa konseho tungod sa mga pagindahay nga tanang bagay mapasa yung ordinansa, naghimo mi og guidelines o guide pinagi sa paghimo og ordinansa nga mahimo lang ikongkoro ilang adapt sa barangay. Og ugaling nasa nila ay mga gusto nga i-charge sa
ubang mga fees, may mga labaton. But it's legal, it's not unreasonable, it's not excessive because we always respect the autonomy of all the barangays in enacting ordinances to create their own sources of revenue. Ilan ang autonomy nga gilada sa local government code. 6,000 pero naman gyapon mo hangyo gyapon kato nga. Pero wala man gud siya na appeal dira. Per day. Unsa na nga activity nga 6,000? Kuan na siya mga chairs, na tables, na aircon na siya. Package kita, package. Package na. Sa yung barangay hall. Sa amo ang function sa beach. Function hall sa beach na mo, Doña Consuelo. Another honorable chair sa other service fees kanang use of basketball court. Ang sa amo ang barangay, amo ang gilain ang mga player nga for gango only, gilain po namo ang mixed player o gilain po namo sa outsider. Pero if kana jud ang makwanan, mo follow lang pud mi ana whether tagagango ang modula sa basketball court, whether mix ang modula or sa lain nga barangay. So inyong diferensya kung outsider lahi ang rate. Kung tagagango ra lahi ang rate mo na sabot nimo? Yes, Honorable Chair. Alang sa Usamis Today, Adoni Desina reporting. Salamat Adoni, Principal sa Ozamis City National High School, mapasalamaton sa bagong proyektong gibubo sa Asenso Administration. Si Glenn Ray Roluna, alang sa Maditalye. Mapasalamaton si Ma'am Lelebet Abamonga, ang principal sa Ozamis City National High School sa nagsuporta o kontribusyon sa kalambuan sa eskulahan. Dakuha ang pasalamat kadto ni Ozamis City Mayor Attorney Indy Womenal Jr. ug sa lokal mga gamhanan sa Ozamis pinaagi sa Local School Board Committee nga padayon ang suporta sa mga proyekto sa edukasyon o infrastruktura sa syudad. Usa sa mga proyekto nga gidayeg ni Ma'am Abamonga mao ang pagsemento sa oval track sa eskulahan nga nagsugod sa panahon ni Congressman Ando Wominal sa dihang siya pa ang mayor sa syudad. Kini nga proyekto dako og natampo alang sa physical fitness ug athletic program sa mga estudyante ug padayon kining gibasidunggan ni Ma'am Abamonga. Samtang nibaguhay lamang gibisita sa mga kawani sa City Engineer's Office ang OCNHS tungod sa umaabot nga itukod nga swimming pool ug dugang pagpaayo sa oval track. Kini nga mga proyekto sa Asenso Ozamis Administration ni Mayor Indy Wominal inubdan sa pag-abag sa DepEd ug sa suporta ni Governor Henry S. Wominal o Congressman Ando Wominal. Kini nga proyekto dako og mamahimo ikatampo sa pagpalambo sa sports activities sa mga kabataan. Labi na niadto nga mga mosalmot sa mga nagkadaiyang inindigay nga magdala og dungog sa syudad o probinsya. Kung ato manunduman nga dugay nang gihandom sa taga OCNHS nga ma-renovate ang ilang swimming pool tungod kay nagamit kini kaniadto alang sa mga swimming activities ug sa diyang wala na nagamit ang wala na na-maintain ug karon ilang ginagop ngadto sa Asenso Administration ug wala usab sila balibari sa ilang hangyo sa pagpalambo sa maong facilities. Samtang gipaabot usab ni Ma'am Abamonga ang pagpasalamat kang Schools Division Superintendent Ma'am Nympha Regalado Lago ug Assistant Schools Division Superintendent Sir Dionisio Liwagon Jr. tungod sa pagkadudayo dinhi nga suporta kini nga proyekto dili lamang alang sa kahimsog sa panglawas ug abilidad sa mga estudyante apan na usab sa ilang katibuk ang kalambuan isip kabatad-udad sa ilang mga pangandoy ug damgo alang sa kaugmaon. Alang sa Ozamis Today, kini si Glenn Ray Roluna. Taliwala sa krisis ug kalisod sa kinabuhi, pamilya natabangan nga mahatagan sa gikinahanglan pagtambal ang amahan nga nasakit. Ani ang report ni Mary Ann Dumapas.
Ang kalipay ug pasalamat ni Jerry Umandam dili matupngan tungod sa iyang nadawat nga suporta sa Asinso Osamis Pre-Hospitalization Program. Kini nagpakita sa pagtagad ug pagtahod sa panginahanglan sa mga katawhan tabang nga naghatag kaniya og dakong kahupayan sa kasamtangan nga kalisod. Kini usa ka paningkamot sa Asinso Osamis Administration nga mapadayon ang paghatag og mga solusyon alang sa mga pamilya nga nagkinahanglan og medikal nga tabang. Gisaysay ni Jerry nga ang iyang amahan nga si Bonifacio Umandam, 73 years old, na confined sa Misamis University Medical Center tungod kay na-diagnose kini og moderate risk pneumonia og kidney failure. 25,138 among source of income sa pamilya kanarag yung basakan gamay wa gilain taon. Bisaysa si Jerry nagibati siya og dakong kabalaka sa diyang magsudong sa kahimtang sa iyang amahan ug bisan man tuod sa kakrisis ug lisod kayo ang kinabuhi. Kinahanglan nga mangita og mga pamaagi ang iyang pamilya nga madala dayon ang iyang amahan sa tambalanan aron mapailalom kini sa insakto nga test sa laboratory ug ultrasound sa balatian niini. Pahayag ni Jerry usa ka dialysis patient ang iyang amahan ug isip anak siya ang nag-atiman sa ospital samtang na-admit pa kini ug dili siya makatulog og insakto aron lang nga mabantayan niya ang iyang amahan ug dili kalikayan nga mabalaka kaayo si Jerry sa diyang iyang nasayran nga aduna sa excess bill nga mikabat sa kantidad nga 25,136 pesos nga sama niyang usa ka mag-uuma sa gamay nilang basakan dili gayud nila kaya ang pagbayad sa maong kantidad. Hinungdan nga sa ikatulo nga higayon nangayo siya og tabang sa Asinso Osamis Pre-Hospitalization Program ug gilihok dayon niya ang mga requirements alang sa pag-avail niini. Akong papa paano man gud siya ma'am, kidney failure, dialysis 73, dialysis patient muna dali ra kay mabikil siya. Naagyo ning as assistant sa Asinso, dako gyud pasalamat sa atong halangdong Gobernador Henry A. Paminal Sr. Labi na gyud usab sa atong pinalanggang Congressman Ando Paminal og labi na gyud sa atong pinalanggang Mayor Indy A. Paminal Jr. Dako kog pasalamat sa Asinso. Kinasingkasing nga may padangat si Jerry sa iyang dako nga pasalamat kang Mayor Attorney Henry N.D.F. Paminal Jr. nga gipadayon kining mga programa nga Asinso Osamis Pre-Hospitalization Program kay nahatagan og solusyon ang ilang mga problema sa mga bayronon ilabi na sa mga pribadong hospital sa dakbayan sa Osamis. Og lakip usab nga gipasalamatan ni Jerry si Governor Henry Paminal uban kang Congressman Ando Paminal nga tungod sa bug-os nga panaghiusa sa mga katawhan o mga lideres sa mga lungsod ug syudad sa Misamis Occidental nga mao ang yawi sa pag-asinso aron ang Usamisnon ug Misamisnon magpuyong malinawon, malambuon ug malipayon. Dako gyud kayo katabang ma'am. Nagpasalamat gyud ko sa pagdako sa Asinso. Kung wala ang Asinso, wa gyud ko laing maduulan ma'am. Alang sa Osamis Today, ako si Narian Lumapas. Salamatan ang Osamis rihatod kanato yung serbisyo publiko sa Asinso Osamis Administration ubos sa pagdumala ni Mayor Attorney Henry Indy F. Wamanal Jr. Alang sa dugang impormasyon, please like our official Facebook pages. Kung Ando Wamanal, Attorney Indy Wamanal o Asinso Osamis News Channel, please subscribe to the official AONC YouTube channel. Diin makita usab ninyo nga naka-stream live ang mga programa sa AONC. And yes, ang Osamis Today is also on replay sa DXHP FM 90.7 Bay Radio. Sa ngalan sa kinibukang AONC team, Yonsha Medallo, Bueno Texon, Adoni Dicena, June Purgatorio, Ares Carpio, Kim Tangaro, Macjul Malinis, Mary Melody Reyes, Angela Mecarante, Mary Ana Lumapas, Xander Dalido, si Glenn Ray Ruluna, sa Misamis News Network, ako si Dazzle Mortixon. Daghang salamat. Padayon Asinso Osamis, Asinso Segundo Distrito, Asinso Misamis Occidental.